Padayon pang gipangitaan og pamaagi nga mapahiluna ang mga nabiktima sa dakong sunog sa Mandawi City sa miaging buwan. Ang uban nga mga biktima wa pa mapalhin apan aduna nay plano alang kanila. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nakabalhin na ang kadaghanan sa mga nasunugan sa Barangay Luok ngadto sa ilang temporary relocation site. Nahawanan na ang eskwelahan ug sagad sa mga fire victims mipahimutang na sa luna nga gitagana alang kanila. Sa maong dapit, nagbarog ang unfinished construction sa housing site nga maoy gipaokupahan sa mga biktima. Gibahin og tarong ang lugar, dunay insaktong gidak-on sa ilang mga balay nga gitukod. Matod ni Kapitan Kevin Kabahog, duna pay espasyo sa dapit alang sa moabot 14 ka mga pamilya. Apan diha na sila tugutang makatukod og panimay sa higayon nga matapos na ang pag-construct sa kural sa dakong depot sa Petroleum Company. Blast wall because it was suggested by Mayor Jonas for safety purposes na nanamang ipalimalay sa atubangan na mubutang og mga 50 feet na blast wall. Aminado hinuon ang kapitan nga sa pagkakaron duna pay wala ma-relocate nga nagpabilin sa gym sa barangay. Gipangitaan kini og pamaagi og duna say dugang tanyag kanila nga mudawat sa assistance. Temporary relocation site because the long-term plan is butangan gyud siya og low-rise condominium same diri sa Tipolo. Kinsa to interested sa paknaan na bakante na luna, pwede sila dito makabalhin temporarily. Sukad ni Ulbo ang sunog sa may sitio under the bridge ni atong Marso 12, gipahibaw sa City Hall nga dili na pabalikan ang dapit sa mga residente. Kinitungod kay anaa sa danger zone ang lugar ug buot sa syudad nga maniguro ng daan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.